Magpabilin ta sa pagpamarog mga igsoon o atong ablihan atong mga Biblia diha sa 1 Peter 5:5-11 or unang Pedro 5 verse 5 hangtod sa 11. Atong dunganan sa pagbasa mga igsoon. Kamo usab nga mga batan-on kinahanglan nga matahod sa mga magulang kaninyo. Pagpaubos kamong tanan ug pag-alagad sa usag-usa kay ang kasulatan nag-ingon. Kontra sa Dios ang mga garbuso apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Usa, pagpailalom kamo sa gahom sa Dios aron magtuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nag-atiman kaninyo. Pag maigmat o pag mabinantayon kamo kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagngulo. Nangita og tukbunon. Liguna ang inyong pagtuo og sukli siya kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtutuo sa tibuok kalibutan gisulayan usab sa samang alantuson. Apan sumala sa inyong pag-anto sa mubong panahon, ang Dios mismo nga mao ang tinubdan sa tanang grasya nga mao ang ug maoy nagtawag kaninyo sa pakigambit sa iyang walay katapusang himaya uban kang Kristo, maghingpit ug maghatag kaninyo kalig-on. Busa sukaranan nga dili matarog. Iya ang gahom hangtod sa kangturan. Amen. Amen. Malingkod ta palihog mga igsoon. Salamat sa pagbasa sa pulong sa Dios. Atong gi-welcome ang tanan sa ngalan sa atong buhi nga Dios. Ingna imong tapad, nalipay ko nga naa ka karon. Praise God. Welcome atong mga kaigsuonan nga namati og nakig-uban nato pagsimba sa Luzon, Visayas, Mindanao og sa uban nga naa sa laing nasod, sa kamad-an o sa kadagatan. Ang atong pamalandong, atong gibasa karon mga kaigsunan, ato ning giuluhan og standing firm under God's mighty hand. Pagbarog nga malig-on, ilalom sa gamhanang kamot sa Dios. Magampo ta. Balaan o gamhanan nga Dios, kami mapasalamaton sa imong presensya sa imong taliwala. Salamat sa matag usa nga nagahin sa ilang panahon, nagasto sa ilang hago, aron Ginoo pag pasidungog kanimo, pinaagi sa pagsimba diha sa espiritu sa kamatuoran. Tuguti nga pinaagi sa giya sa imong balang espiritu among masabtan ang imong pagpadayag nga kamatuoran nga angay namong ikinabuhi. Panalangin niyo Dios ang matag usa samtang kami magapadayon sa pagpamati o pamalandong sa imong pulong pinaagi sa ngalan Jesus. Amen. How to live faithfully under sufferings and pressures. How Christians remain humble, alert, and hopeful in a hostile world. Mga kaigsunan, ang sulat ni Pedro sa 1 Peter was written during the Neronian persecution in AD 62 to 63. Unsa man ang Neronian persecution? Si Nero, mao nang gitawag Neronian, was the 5th emperor sa Rome. Siya ang great-great-grandson ni Augustus o sa 16 nga edad siya mga kaigsunan nag-role sa Roma nga nahimo siyang emperador. Dili emperador Brande. Kundili siya ang labing gamhanan nga nagdumala pangulo nga nagkontrolar sa kalibutan o doon na siya giila siya mga kaigsunan nga pinaka-brutal
nga leader tungod kay gipatay niya iyahang mama, iyang asawa, iyahang igsoon nga lalaki, maunang gila siya nga brutal. O panahon sa sunog sa Roma, iyang gi-accused ang mga Christians nga maoy hinungdan sa sunog, maunang unsay iyang gihimo mga kaigsunan kung mahibaw-an ang nga kanang tawhana Kristohanon, himuon niyang suga sa kadalanan, himuon niyang torch. Diha sa poste, silaban siya o siya mo'y magsiga. Ang uban mga kaigsunan, kanang gitawag o beast torment, kanang hasulon sila. Like for example, tan-aon sila sa kadaghanan, unya sila maoy sa atua dire sa Coliseum, basket may atong tan-aon. Or basketball or boxing, nya daghang mga tao. Sa iyang panahon mga kaigsunan, mga Kristohanon ipaaway sa mga mapintas nga mananap sama sa leon. Ug ang ubang mga Kristohanon iyahang ilansang sa cross. Ingon ana kapintas si Nero ug maoning panahona nga gisulat ni Peter ang iyahang sulat ngadto sa mga nagkatibulaag nga mga magtotoo. Ang pangutana, sayon ba pagkinabuhi nining panahona ni Nero, pagsulat ni Peter ani? Sayon ba ang kahimtang sa ilang pagkakristohanon, sa ilang pagbarog sa Ginoo? Mauna mga kaigsunan nga daghang pangutana ang mga Kristohanon nga nag-atiman ba ang Dios sa among mga kabugat, sa among mga kabalaka, sa among mga pag-antos ug paglutos, nag-atiman ba ang Dios? Nangutana sila og takos pa ba nga mopadayon ta sa ato ang pag-alagad ug pagtuo sa Ginoo nga gilutos man ta, daghan mang problema. Kanus aman kahani matapos ang paggukod nato nga mga magtotoo ni Kristo. O gitubag ni Peter sa iyahang sulat mga kaigsunan nga, yes, God cares. Mo nang miingon siya nga itugyan ang inyong kahangawa o kabalaka, no? Kay ang Dios may kahangawa kanimo. Nag-atiman ang Dios. Yes, ingon siya nga barog kamo nga malig-on. Yes, tungod kay glory is coming. Ang himaya sa Dios moabot sa gihapon. So in 1 Peter chapter 5 verse 5 to 11, Peter gives 3 commands that show us how to live faithfully when suffering presses hard. So si Peter mga kaigsunan, naghatag og importanteng mando sa mga magtotoo, taliwala sa ilang mga paglutos o kalisod nga ilang giatubang. Number 1 is to live a submissive servant of God. Mao ang pagkinabuhi ingon nga sanang word nga submissive. Masunuron. Anda mo pailawom sa ingon nga mga alagad sa Dios. Nag-ingon diha sa verse 5, ye younger, submit yourselves unto the elder. Ye all of you. So kinsay gisultian mga kaigsunan, ang mga batanon nga kinahanglan sila mo tahod, mo pailalom, ingon nga mga alagad ngadto sa mga elder, mga spiritual leader. Ang mga young generation ra baboy gimanduan niya. No, maingon siya nga submit yourselves unto the elder. All of you. So dili lang di ay mga kaigsunan, mga batanon. Kinsay iyahang gimanduan,
tanan nga mga believers. Ang pangutana, apil ba kaani karon? Apil ba na imong tapad? Apil ba ko? So, kung believers ta ni Jesus Christ, apil ta sa pagmando, dili lang sa ilang panahon sa una, kundi hangtod karon, nga we must be in subjection to godly leadership. Amen? Kinahanglan mo pa ilalom ta sa unsa nga klase nga leadership? Satanic leadership or godly leadership. So, importante nga mailhan nato unsa nga klase nga leadership. Ang word nga submit sa Grigo nga pinulungan, oputaso, it means to obey, to yield to one's admonition or advice. Inang gigamit nga pulong ni Peter, this word was a Greek military term. Tungod kay naghisgot man ni og obedience sama sa usa ka trupa nga mopailalom sa mando sa leadership sa iyahang military commander. Ang utan na imong tapad, kinsay imong commander? Ikaw ba na, kinsay imong commander? Ikaw asawa, kinsay imong commander? No? Ang atong commander, pinaka-commander mga igsoon, si Jesus Christ. Amen? Pero doon na po'y sub-commander nga gibutang ang Ginoo. Kanang imong discipler, kanang imong mentor, kanang imong leader, mauna siya ang atong mga elders sa church. Mauna ang mga godly leaders nga gipahiluna sa Dios. Peter first addresses the younger generation, referring to those under spiritual authority. But the principle applies to all believers. A call to humility within the body of Christ. No, ang tanan, giawhag niya mga kaigsunan. Ang word mga kaigsunan nga gisulti diha nga clothe yourselves, all of you, with humility toward one another. Unsa man ang pulong cloth? Sinina ba na? Pero kana nga pagkasulti niya, commands, mando na. It is cloth commands mandatory action to be completely done. Ang meaning anak makaigsunan sa Grigo nga pinulungan nga ingkombumahi, to wear, to gird. Sa ato pa isulob. Unsay ipasulob ni Peter? Ang atong sinina, unsa nga klase nga sinina? Sinina sa pagpaubos. Doon na day mga sinina, mga kaigsunan. sa imagina nimo nga doon na kay isulob o kana nga imong isulob ang pagkinaiya nga mapaubsanon. Amen ba? So sa Hebrew 13:7 nag-remind na nato, no, that submission to godly leadership is part of our spiritual maturity. Be in subjection to God Himself. Dili lang sa nangulo nato, dili lang sa nagdumala nato nga mga godly leaders, pero labaw sa tanan mo pailalom ta sa pagdumala mismo sa ato ang buhi nga Dios. Ngano man maingon siya, humble yourselves under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. Maingon siya nga pagpaubos kamong tanan o pag-alagad sa usag-usa, kay ang kasulatan nag-ingon, kontra sa Dios ang mga garbuso, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Nganong importante ang kinaiya
sa pagkamapaubsanon nga atong isulob tungod kay unsay giingon ni Peter, kontra sa Dios ang unsa to mapahitason. Ang kung nakadungog mo atong gitawag nga legend story mga kaigsunan sa usa ka lighthouse versus the kanang naval ship or kanang sa atoa karon kanang aircraft carrier, kanang mga dagko kayong mga usas mga dagko nga barko. Sa unang mga panahon mga kaigsunan, dunay kasagaran na kayo nga giistorya kabahin ni ining lighthouse parula versus the kanang big ship. Nga panahon sa unos kayo storm, di ba di man na kayo maklaro ang dagat noon kay foggy kay estanan. Gabunon kayo. Unya gabi pagyod. Unya, dunay nakita ang Commodore nga mao'y nagdumala sa barko nga igugubat. Nakita siya suga sa taliwala sa foggy kayo nga kahimtang. Nagpasabot nga dili na layo kaayo. Kay kung maayo pa ang tempo, layo pa kaayong suga, makita na. Pero kung bagyo pa, stormy pa, foggy pa, ang suga ngay mong makita, dool na gyud kay na. Dunay nadawat nga mensahe ang nagdumala sa maong kuan nga kinahanglan muliko ka 20 degrees. Mingon ang Commodore nga kinahanglan muliko mo sa south 30 degrees. Pagkasunod doon ni-reply na pod nga kinahanglan kamoy muliko. Liko mo sa wala. Mingon ang kadtong nasa ang Commodore nga dako mi nga barko. Barko mi nga igugubat. Kinahanglan muliko mo dayon. Mingon ang katong naa dito nga dili mi kaliko kay lighthouse mi. Unsay nahitabo mga kaigsunan tungod kay dili gusto niya nga ang tanang gagmay nga mga barko, gagmay nga mga sakyanan sila'y mulihay tungod kay barko silang igugubat. Tungod sa iyahang garbo mga kaigsunan, kay balo na ta unsay sunod nga mahitabo kay di man makalikay ang parula. Ang atong pagpaubos mga kaigsunan sa diha nga muhambol ta, wala na nag-lesson sa atong wala na nagpaubos sa ato ang bili sa ato ang pagkatao kundili mauna ang pag-ubos sa atong pag-ila sa atong pagkatao. Sa una pagkasulti. Wala dili makuhaan ang bili sa imong pagkatao kung magpaubos ka. Dili makuhaan ang bili sa imong pagkaanak sa Dios kung mupaubos ka. Pero ang importante nga tan-aw nato ang atong kaugalingon bisag do na siguro kay taas nga naabtan, taas nga ranggo nga ubos gihapon ta kumpara sa uban. Dunay usa ka mapaubsanon kaayo nga tao. Wala lang nako na search og asa ni sa India ba sa Pakistan. Nga bisan ang iyahang gikahadlukan nila nga tigre nga mangaon sa mga populasyon nila. Wala niya patya pero iyahang giobserbahan. Naka-obserbar siya mga kaigsunan nga ang katong tigre gipaak og kubra. Og sa diha ang gipaak og kubra, nagligid ang kubra. Ang tigre. Nabali.
Aligid ang tigre tungod kay napuison siya sa sa kala sa cobra. Pero taod-taod mga kaigsunan, human niya observer mga after 1 hour, mihinay-hinay og lihok ang tigre og unya. Mihinay-hinay siya kamang og duna siya gipangita nga sagbot. Og pagkaon niya ato nga sagbot mga kaigsunan, nalagsik ang tigre. Og katong nag-observer mga kaigsunan, didto nila nakaplagan ang tambal sa mapaakan og bitin. So, bisan siya weak, pero ang iyahang ang iyahang katong mutukob niya, iya gihapon gitun-an ba? Duna gihapon siya ay nakatunan. So bisan sa atong Kristohanong kinabuhi makaigsunan, importante nga andam sa atong pagpaubos, andam gihapon tang mukat-on bisan sa pinakaubos. Kay dunay imong nahibaluan nga wala nila nahibaluan, doon na po'y ilang nahibaluan nga wala nato nahibalui. So, atong dito sa pag-adto na mo sa Scotland mga kaigsunan, magbiyahe mi dito sa mig bus. Ang ilang mga bus kanang naay depende sa imong destinasyon na every 3 minutes moabot ang bus. Every 5 minutes moabot ang bus depende sa destinasyon. Every 15 minutes, every 30 minutes naapoy every 1 hour kanang mga lagyo kaayo. So, ang every 30 minutes, kanang moadto sa England, sa London. So, kami mga kaigsunan, gusto mi nga kanang layo pa ang 3 minutes, moadto na may daan. Kay every 3 minutes, may ingon na dayon na mga anak nga, mauning number sa atong basa, kinahanglan na ata dito. Nya munaog mi sa balay, kana pong 5 minutes na. So, distansya pa, ngari og ngadto sa eskina, sa lungsod. Magdagan-dagan, may mercy. Kay kusog mo kaya siya mulakaw. So ako may pirming mabiyaan. Kung ano man yung di man kita mo adto dito, mo adto pud mig sayo mga kaigsunan. Por timpog tugnawa kay open man ang kanang mura og mura waiting shed. So tugnaw po kayo, mao nang di pud may kinahanglan magdugay dito. Og sa among naobserbahan gyud sa among mga biyahe-biyahe, kanunay gyud ko makakita og mga tiguang nakaistanan nga magbiyahe, nya duna pa ko'y gitabangan nga nagyuko na siya gada og dako kayo nga stroller. Ana, yuko na kay tiguang nakaistanan. Ya, di ba maanad ta diri kung naitiguang atong paunahog lingkod, atong tabangan, ya ako makaigsunan, ako siyang gialalayan, gitabangan. Kay ang bus dito, wala may konduktor, card raman, nigsakay nimo ana sa card sa lingkod. Ikasab-an ko kay sa ako ang tan-aw niya makaigsunan nga nagyuko na gud siya god niya iyang bag, iyang gisigigbitan. Niya akong gitabangan, ikasab-an ko kay no. I can still do it. So murag na baguhan ko sa ilang kultura mga kaigsunan kay gusto nila pakita gyud nga kaya pa nila bisag nagkarap-karap na. Pero dili man na pagpanaway sa ilang kultura, pero na kumpara nako ang atong kultura. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon mga kaigsunan nga usa sa paagi sa ato ang pagkamapainobsanon ngadto sa Dios nga ilho nato nga dili nato kaya, mao nang nagkinahanglan ta sa kalig-on o gahom sa Dios. Amen? Ilho nato nga sa kadako sa atong problema usahay nga nagtuo tag kaya nato nga di na ta mosangpit sa Ginoo, pero tinguha sa Ginoo nga kayaho nato ang mga kalisod nga atong naagian pinaagi sa atong pagsubmitar sa gahom, gamhanang kamot sa Dios. Amen? So, ang pangutana, where is God asking you to practice
humility right now. Sa asa mga bahin sa imong kinabuhi nga imuhang ikinabuhi ang pagkamapaubsanon sa imo bang trabahoan, sa imo bang relasyon sa pamilya, sa imo bang eskwelahan, sa imo bang negosyo o asa mang dapita. Unsa man nga kabugat nga imuhang gipadayon gihapog karga-karga nga imbis ang Ginoo nag-offer nimo og kinahanglan nga imong itugyan ang imong mga kabugat o kabalaka kay ako may pag-atiman kanimo. So ang Dios nagpadayon sa pag-imbitar nato sa tanang mga sitwasyon sa atong kinabuhi, mga problema sama sa nasinati sa mga Kristohanon nga gisulti ni Peter nga padayon ta og pagsalig pailalom sa Dios tungod kay naa gamhanan ang iyang kamot kaysa kamot ni Nero. Amen? So ang ikaduha makaigsunan, live as soldiers of the sovereign God. Importante nga magkinabuhi ta ingon nga mga sundalo sa labing gamhanan nga Dios. Unsaon man, importante nga ilho nato ang atong kaaway. Nag-ingon diha, be sober-minded, be watchful. Si Peter mga kaigsunan, he warns believers that suffering is not only circumstantial but spiritual. We are facing a spiritual battle sa ato ang Kristohanong kinabuhi. Amen ba? So dunay ngano man tungod kay nag-ingon ang bersikulo 8 nga dunay Satanas. So unsaon man sa sundalo sa army pag ila sa iyahang kaaway. Unsa may mahitabo sa sundalo kung dili siya mo ila kinsa iyang kaaway. Inigabot nig i-assign siya og lugar, nigabot dito sa bukid, modritso na ba siya pamusil og kinsay iyahang nakita nga mga tao? No, usama kaigsunan pag ila sa kaaway nato ingon nga Kristohanon mao si kinsa man. Sa giingon si sa verse 8. Ang inyong kaaway nga mao ang kinsa? Yawa, Satan. So kinsa man ni Satan? Kanang Satan o devil maora na usara na. Pero daghan siya mga demons. Mao nay mga ginsakpan niya mga demons. Sama sa batalyon si Satan, ang devil mao nay commander, daghan siya mga alipuris, mga naapod siya mga ranggo-ranggo nga mga iyahang gi-assign mga kaigsunan. So siya ang adversary, an accuser, siya mga kaigsunan maoy moakusar nato panahon nga labi na mga tubang ta sa Dios, siya mo'y accuser. Inomdom ta sa hinubay ni Job, nga mingon ang Ginoo, kay balo baka nga dunay tao nga ginganlan dihag si Job nga buutan kaayo, mataro nga tao, pero gi-accuse ni Satanas nga kana si Job musimba ra man na nimo kay naa man siya giapas. Kay imo manggong panalanginan, kay imo manggong panalipdan. So accuser si Satanas. Pero makaigsunan, bisan pag namatay ang kahayupan, napo kaanak ni Job, ang nahitabo mga kaigsunan si Job, mas misimba manoon sa Ginoo. So, na-prove nga sayop si Satanas, accuser siya. A devil, slanderer, kanang word nga devil, slanderer, siya maoy maghimo og mga bakak nga istorya aron pagdaot nimo aron maluya ka ug mabiya ka sa pagtuo. Sama siya sa roaring lion, seeking someone to devour. Siya sama sa leon nga nagngulob, nga naglibot-libot, nangita og tukbonon.
So, maoy hinungdan nga daghan mga Kristohanon matukob tungod kay wala sila kabantay. Mao nang si Peter, mga kaigsunan, nag-awhag siya og mga pamaagi aron ta maka pakigbatok sa atong kaaway nga mao ang yawa. Miingon siya, resist the enemy. Kinahanglan batukan nimo ang kaaway. Unsa tong primero? Unsaon to nato ang kaaway? Recognize. Mambing, kinsay mong kaaway? Dili si Brad Ray. Dili imong anak. Brad Ray, dili ang asawa ang kaaway. Ang kaaway sa asawa, dili bana. Ang kaaway sa bana, dili asawa o mga anak. O ang atong kahuban sa trabaho o ang atong classmates. Importante makarecognize ta sa atong kaaway. Kinsa atong kaaway? Mao ang yawa. Kung ang sundalo dili makabalo mo ila kinsa iyang kaaway, magsigila na siya pamusil bisag kinsara. Kung ang Kristohanon dili siya makaila kinsa iyang kaaway, magsigila na siya pangaway. Okay, akong usbon. Kung wala ka kaila og kinsa ang tinuod nimong kaaway, magpataka rakag pangaway. Sa dili nimo kaaway. Mao nang importante nga ilho nato kinsa atong kaaway nga kana nagpaluyo anang nangaway nimo, dili na siya kundi ang yawa. Mao nang kinahanglan tang matud pa ni Peter, be alert. Amen. Ang Cebuano nga term diha, pagmaigmat. Kining atong simbahan, mga kaigsunan, doon na tayo 15 ka iring diri, nag-ari diri ba? Nagpuyo niya. Kanang tulo ka iring, buntis pagyod. So, ug mga anak ng iring, siguro mo subrag 20 ka iring ang naa diri sa atong simbahan niya. Maluoy ta sa kanang tighinlo sa atong simbahan kay. Magpataka ra man na sila sana kuan sa ilang hugaw atos taas dire mao nang naang magsigig hugas, sigig panabon, waswas, map ang ato ang tigbantay. So nagsige ko gunahuna unsaon man gyud ka nato ning mga iring no kay makatabang pud ning iring labi nagdaghang ilaga kay sa una nangandoy tagnay iring kay ang atong mga papel sa opisina nangabuslot kay gipang kaon na pus ilaga. So nagtinguha tagdaghang iring karon nasubraan na putas iring. Nya naara ba ko'y nakita nga dako kayong ilaga, katinanaway raman sa iring ko nga, unsa man ni sila, amigo baka na sila, unya. Gitanaw raman sa iring ko nga, imbis nga, naghuna-una ko nga iyang gukdon, ko nga, di ba ka tungod sa kadako na sa ilaga, nga kanang wa na'y balhibo ba, kanang puro na lang panit bitaw, nya, di na mahadlok og iring. Motong, naing ko nga, murag wa naman na pusli ni atong iring imbis paras ilaga. Pero katong naay bitin diri, ni away pod ang iring sa bitin. Pero ang mao lagi na ang atong kaproblemahan. Mao tong nagbutang ko dire nga kinsa tong gusto mo adapt og iring, mo sponsor og iring. Kaya ang atong simbahan do na may 500 ka bata gi-sponsoran, di ba? So karon na pod magpromota og kinsay mo sponsor og iring. So si Engineer Kisya ni sponsor na siya ni adapt siya usa ka iring katong nindot kay tong iring murag Persian cat no. So mga kaigsunan, kung gusto mo unsay inyong color, sulti lang mo kay kami ni Brother Bik maora gyud nay among overtime man diri panakop. Mo nang nalipay na pod ang tigbantay nato diri kay di na kaayo hugaw ang palibot. Pero nakadakop na unta ko upat ka iring. Pero mga kaigsunan, 40 gyud nilang abtika. Kay bisag naa na sila sa sulod sa cage. Nahibuong ko giunsa gyud nila paggawas nga naa naman gyud sila dito ko nga tinuod gyud ini nga ang iring igmat. Dili basta-basta magpadakop. Ko nga
ingon ani palang unta ang Kristohanon nga abti kaayo. Kay makadungog lang sila sa kanabitang tubo nga naay sikpaw, inig-ana sa tubo, ang iring mga kaigsunan, purting kusuga mo kuan kay na familiar nila basta naay mo kagulkol nga tubo, sikpaw na na. Nganong magmaigmata tungod kay si Satanas nagdalag sikpaw. Amen? Mao nang naa makaigsunan ang word diri pag maigmat, pag mabinantayon. Wa ko nag-ingon nimo nga mag-iring mo ha. Ang akong ingon nga kinahanglan nga magmabinantayon ta. Dili sama sa iring kundi ingon nga Kristohanon mga sundalo ni Kristo nga maigmat, then be firm in your faith. Kinahanglan lig-on mo sa inyong pagtuo. Mao nang duna tay mga discipleship, Bible study, mentoring tungod kay gusto nato nga malig-on ang atong pagsabot, pag-ila sa kamatuoran, pagtulunan bahin sa Dios. Resist the devil. Sa unsaon nato pag pakigbatok ang kaaway nga dili man nato kaya sa atong kaugalingong kusog. Mao nang naa makaigsunan nga do natay mga prayer meeting, natay personal prayer, natay devotional tungod kay pinaagi nini makaresista sa devil og sa imong pamalandong sa word of God. Amen ba? Og mingon si Peter nga you are not alone. No, suffering is shared by believers worldwide. So kinahanglan ta nga maghiusa as soldiers, no, ang nagbinugtong nga sundalo vulnerable kay siya sa atake. Pero kanang grupo sa mga sundalo nga shoulder to shoulder or wala nag-iyahay, mas lig-on og lisod siyang atakihon tungod kay naaman sila'y pagtinabangay, coordination, communication. So ang pangutana mga kaigsunan, where have you become spiritually careless? Tungod kay ang tentasyon ni Satanas naa kanunay. Amen. Pila na to nakasuway nga nakahibalo nga dunay tentasyon si Satanas. No? So daghang klase-klase nga tentasyon si Satanas. Tentasyon sa atong flesh, tentasyon nga mugarbo ta, tentasyon sa atong paghibog, sa atong pananaw, klase-klase nga tentasyon nga ipasinati nato og kung dili ta makabantay mga kaigsunan mo nang masulod ta sa halwa, no? So unsa man kaha nga mga bakak sa kaaway nga iyang gamiton aron madiskurahe ka, no? So are you standing alone or you are standing with God's people? So ang ikatulo mga kaigsunan, live as sufferers with hope, strengthened by God. Pag kinabuhi, taliwala sa mga pag-antos nga may paglaom nga ginalig-on sa Dios. Miingon si Peter nga taliwala sa mga Kristohanon nga nawatas ang uban nangahadlok na kay ang ilang kaubang Kristohanon giwatas-watas na. Nagsigana diha sa poste kay gitorture ni Nero, Emperador Nero. Og tungod sa ilahang kahadlok nagkatibulaag sila, pero miingon si Peter kini nga mga pag-antos og mga paglutos nag-ingon human sa inyong pag-antos sa mubong panahon. Unsa nga panahon? Mubo nga panahon. Sa ato pa, mas ang wala nagpasabot nga ang pag-antos o paglutos, taas nga panahon o dili mo undang kung dili mubo rani nga panahon. Ikumpara
sa eternal glory nga ipadayag ni Jesus Christ sa mga believers. Mo nang miingon siya, padayon gyud sa unahan barog nga lig-on, batuki ang yawa uban sa gamhanang kamot sa Dios. Amen ba? Og ang dynamics of suffering, God uses it to strengthen us. So, nag-ingon ang verse 10 gihapon, ang Dios mismo nga mao ang tinubdan sa tanang grasya, ug maoy nagtawag kaninyo sa pakig-ambit sa iyang walay katapusang himaya uban kang Kristo. Maghingpit ug maghatag ninyo kalig-on, kusog ug sukaranan nga dili matarog. Ining atong mga problema, pagsulay ug pagantos, naapod ni siya'y gamit. Naapod ni siya'y maayong epekto. Pila na to gusto og kinabuhi nga way problema. Mas daghan, no? Ganahan kita way problema. Pero maingon si Paul mismo pod, pakig-ambit sa mga pag-antos ni Kristo. So siya mga kaigsunan, nakig-ambit siya sa mga pag-antos ni Kristo. Si Paul nakaagi og lunod, bunal, bilanggo, threats sa kinabuhi, daghang pag-antos ngayon na sinati. Pero usa ka mo tubag sa prayer o sa mando ni Paul nga pakig-ambit sa pag-antos ni Kristo. Moingon siguro ka, Lord, kanang gamay lang kayong antosonon. Ayaw lang ng bunal, ayaw lang ng kanang padong ng patyon. Mahangyo ka sa Ginoo. Pero makaigsunan, ang kining niya nga pagsulay sa kinabuhi, makapalig-on diay ni sa ato ang pagtuo. Amen ba? Diri mailhan, unsa kalig-on ang imong pagtuo, unsa kahugot, unsa kalig-on, kung dunay pagsulay nga moabot. Kana bitawng kahoy nga dako, diha nimo mailhan unsa kalig-on ang kahoy nga dako kung agiana siya og super typhoon. So kung magpabilin gani ng kahoya, makumbinsi ang kadaghanan nga nakasurvive gyud ning kahuya sa kusog kaayong bagyo. Lig-on gyud ay kaini gamot. Doon ako'y gihinubay mga kaigsunan kadtong dunay baligya nga mga violin ug unya gitestingan mga kaigsunan, nahibulong sila nga duna gyud usa ka violin nga gigamit og tukar nga lahi gyud sa ubang violin. Og ilang gipangutana ang nagtukar og ang nagbuhat. Maingon siya nga kining mga violin nga naa diri mga hinimo lang ni sa ordinaryo nga kahoy. Pero sa ilang pangutana nganong lahi man nagtingog ng violina. Maingon siya, ang kahoy nga gigamit na kuani gikan sa pangpang. Dugay na kaining kahoya, karaan ning kahoya, pero wala ni siya katubo og maayo tungod kay naa sa pangpang, sigig kaigo sa hangin. Mao nang tungod sa kaigo sa hangin, magsigig liso-liso ang iyahang sanga hangtod nga misupat og maayo ang iyahang lubas nga gahi kaayo. Og tungod adto makaigsunan, iyahang giputol, iyahang gibuhat og violin. Og pagkahuman, didto niya napruibahan nga ang kahoy nga naagian og daghang mga unos, dili sintunaw og tingog. Nindot kaayo og tingog. Ingon ana pod ang Kristohanon nga nakasinati og daghang mga problema unos pagsulay paglutos nga nakalahutay, dili sintunaw og kinabuhi. Amen ba? So dunay mga advantages ang mga pagsulay. So God uses suffering as a tool of grace to prepare you
for His glory and for God's service. So ang mga pagsulay sa atong kinabuhi, mao ni usa sa mga himan nga mailhan ang unsa ka lig-on, unsa ta ka mature diha sa Ginoo og maandam ka sa pagpangalagad sa Ginoo alang sa iyang himaya. Dunay usa nato ka member sa una sa diha pa, usa siya ka foreigner, kaila siguro mo niya. Katulo na ni siya na disgrasya sa motor. Atong dako kayo nga 250 nga motor niya. Sa ikatulo niyang disgrasya diha sa Sentral, nabali ang iyang batiis, naukal ang iyang diring aning tendons diri. Og human sa iyang pagka-ospital makaigsunan, nagpaalim siya og nahibulong ang iyang mga barkada tungod kay makalakaw naman siya. Sunod, after pila ka buwan, makadagandaga na siya. Og unya, gibadlong si siyang asawa og siyang mga barkada nga mohunong na og motor. Kay bali na lagi siya batiis. Og mga kaigsunan, iyahagyog kong gidala sa ila. O giingnan ko niya, Pastor, tanawa ang ako ang tiil karon, mas lig-on pa kaysa una. Ko nga, ha? Anong nakaingon man ka nga mas lig-on pa sa una? Tungod kay dunay mga bris niya, gipakita ko niya mga kaigsunan sa X-ray. Unya, daghan kayog mga stainless nga screw nga gipang screw sa iyahang bukog. Siya nga, ipha pastor, sobranis na po ka-screw. Inko nga, enough, brother. Mura ko gingiluhan sa iyang pagtanaw nako makaigsunan sa nga. Kaniniya screw diri, upat ka screw diri, hanto diri, ana niya na ay stainless diri, ana. Siya nga, mas lig-on pa ni sa original nako kaysa human nakong na disgrasya akong bukog unya giayo. Kung mao ba? Ingko ayaw kumpiyansa kay og mag-uwan-uwan mo ngul-ngul ra ba na. So makaigsunan, akong makatunan nga sa mga brokenness sa atong kinabuhi nga atong nalampasan, sa diha nga makasinati ka sa paghupay o pag-ayom sa Ginoo, makasinati pa diay ka sa kalig-on dili sa imong kaugalingong kusog kundi kalig-on tungod sa gamhanang kamot sa Dios. Amen. Atong hatagan ang Ginoo sa masipang pasalamat. So ang pangutana mga kaigsunan, how might God be strengthening you through this season? Sa imong season nga imong gisinati karon, sa imong kalisod, sa imong problema, sa unsa man kang paagi kalig-unon sa Dios. What future ministry could God be preparing you aron malig-on ang imong pagtuo ug maandam ka sa mga butang nga ipiyal sa Ginoo sa maabot? Do you trust God's purpose even when you don't understand His process? Usahay makapangutana ta sa process. Pangutana ta, Lord, nganong imo man kong gipasinati aning problema ha? Pero sa unahan, didto di nato mailhan nga duna di ay purpose ang Ginoo aron ka makaila og unsa siya kagamhanan sa imong kinabuhi. So Peter closes with a declaration of confidence to him sa verse 11, to him be the dominion forever and ever. The final word is not persecution, ang final word dili si Satan, dili ang suffering, the final word is God's dominion. If you humble, God will lift you up. If you are watchful, God will protect you. If you are suffering, God will strengthen you. Therefore, stand firm under God's mighty hand.
Manindog tama kay igsunan. Samtang atong awiton ng usa ka awit, wala tay laing saligan sa atong kapanahonan karon. Wala tay laing kasandigan kung magkinaunsa man ang sitwasyon sa atong nasod, sa atong probinsya, sa atong lungsod, sa atong barangay, sa atong pamilya. Kung magkinaunsa man ang sitwasyon sa atong panglawas, wa gyud kay laing kasaligan, wa tay laing kasaligan ang Dios lamang. Andam ba ka motugyan sa imong kinabuhi sa kasaligan nga Dios? Imuha nga imuhaning deklarasyon pag-ila nga ang Dios nga imong gialagad, Dios nga dili mo pakyas kay kasaligan siya. Kasaligan ug dili ka mapukan, kay Dios ka nga gamhanan. Yes, God. Kanunay anaa sa bisan asang dapita, kay kanako magauban ka. Diyos na kasaligan, Ayaw kahadlok. walay kahadlok o kabalaka, kayang saad mo, Ginoo, magauban ka. Karunong sa walay katapusan, walay magulang ka na kung anak ka. Sa kangingit man, O Diyos, kahaya ka. Ang agianan ko, gidanagan mo, halang dun ka, Ginoo. Kasaligan, Yes, Lord. Takos kang saligan sa among ugma, O Dios, kasaligan ka, Ginoo. kay Diyos Diyos ka nga gamhanan, kanunay anaa sa bisan asa dapita, kay kanako magauban ka. Kasaligan ug dili ka mapukan, Kay Dios ka nga gamhanan, kanunay anaa sa bisan asang dapita, kay kay kanako kanako magauban ka. Diyos na kasaligan. saligi ang saad sa Dios. Daiga siya, simbaha siya, sultihi siya nga Lord, dili nako kaya sa gubangon ang akong kalisod, ang akong problema. Salamat nga naa ka. Sapnaya ako sa imong gamhanang kamot. Mga kaigsunan, bisan asa ka nga lugar, kaya ka nga kabuuton sa Dios. Bisan unsa kalawom ang imuhang nahimutangan tungod sa imong problema, kaya kang kabuuton sa iyang gamhanang kamot. Takos ka nga simbahon, takos kang pasidunggan, takos kang alagaron, balaan o gamhanan nga Dios. Tungod kay wala ka mawala, bisan sa presensya sa mga problema, anaa ka. Salamat nga pinaagi sa giya o tabang sa imong balang espiritu.
Lig-uno nimo ang pagtuo sa matag usa nga kami makalahutay hangtod sa imong pagbalik nga nagpadayon sa pag-alagad kanimo sa imong gingharian nga nagdalag himaya sa imong ngalan. Panalangin ni ang matag usa. Lig-una ang matag usa. Ilikay kami sa nagkalain-laing matang sa hulga ug mga tentasyon nga dili kami matumpawak sa mga lingla o sa mga halwa ni Satanas. Pinaagi sa gahom sa ngalan Hesus. Salamat nga ikaw magatipig sa matag usa ug magasangkap sa panginahanglan sa ngalan Hesus. Amen. Amen. Malingkod tama kay igsunan ang Dios magpanalangin.